parish priest sa Birhen sa Regla kinsa maoy nagduma sa Humay-Humay Catholic Cemetery na nawagan sa lokal nga kagamhanan nga mabuksa na unta ang minteryo sa Gunob kay puno na ang Humay-Humay Catholic Cemetery. Si Luan Mirundina sa report. Gibutyag ni Father Rinante Joseph Ga, parish priest sa Birhen sa Regla, nga nabantayan nilang mas misaka ang gidakanon sa mga namatay ning nakalabayng mga buwan, hinungdan nga napuno-puno na ang mga nitso sa Humay-Humay Catholic Cemetery. Ang Humay-Humay Catholic Cemetery, ang nag-inusarang public cemetery sa Dakbayan, human pasiradi ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan, ang minteryo sa Barangay Gunob sa milabayng tuig, human masuta nga may mga minatay nga gilubong, bisan kun way pagtugot sa Dakbayan. Lisod na kayo, dili matabang sa atong mga workers paghimo og mga nitso, mga pantyon nga kalugngan. Mo na nga naagsabtay mga limitasyon ana, no? Doon na ko'y gihangyo nga maghimo og sulat sa City Council kung unsa na ang status karon sa atong public cemetery. Kay lisod kayo sa mga tao, wala sila kalugngan. Gipasalig hinuon sa mayor nga sunod buwan, masugda na ang pag-ayom-ayom sa Municipal Cemetery sa Barangay Gunob. Ginitso-nitso man na siya may maka, siguro maka capacity pa na siya may o mga 200 ka tao. Sa Pigas Bahin, gipahibaw usab ni Father Ga, masukad niya tung Lunes. Gitugutan na nila ang pagbisita sa samang, apan gilimitahan lang gihapon ngadto sa 25 ka mga kabanay ang dungang makasulod nga muhatod sa lubong. Pero ang oras ato nang gikuanan nga sayo mahimong sayo-sayo nga makabisita. Alas 6 sa buntag hangtod sa alas 6 sa hapon, no? Pero actually 5:30 mag-remind na ang guard nga pwede nang mo out, no? Apan kun mapaubos na usab sa MECQ ang Dakbayan karong Agosto 1, subli na usab nilang idili ang pagbisita. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisda.